22. Adjust doon og di ba ni mausob kay brown out ra ba sa Sabado. Sige man naman yung brown out. Ang Lurico nag-brown out adtong sa tong adlaw giga alas 8 Sabado. Giga alas 8 abot o alas 4 pasado kay vegetation clearing. Ingon ko mag-brown out gawas aning manual load rotational brown out atong sa route siguro alas 8 mga alas 8:15 na gito giparong balik og mga alas 4 hapit na alas 5 pagka kamo to sa matong adlaw Domingo sa kay programa ko rin pag-uli na ako brown out man dito. Oo, marag Domingo to. Domingo to brown out ato diya si Laod kay vegetation clearing. Nasay brown out rong Sabado alas 5 abot o alas 6 sa NGCP ni si Mr. President diri man unta to wa jud ning voice out ana dito kung sa iyang matabang no kay kita diri mga igala adjust dumagi ti sige pong brown out schedule po dito ay hapon say mga gabi usay pod hapon to kay kung man gud Mr. President dili man gud maayo sa ekonomiya no o kaming mga gagmayng mga konsumidor in town magbagulbol kay nanadap dito nga convenient ditang nagagamit sa sugang dagitab nun o niya sa kapulihay lamang ingon ani ang ato ang serbisyo daw dili maayo Mr. President nakaibalog pa ko ni arinig tanay si Bongbong Marcos dito sa Palanas sa Camp Leon Kilat wanto unta ko bisag di ko imbitaron kaya kung inon nga sir sa maning brown out diri sa Negros Oriental nga rampant naman kayo sa may man ato ani anawa wala man ta dito wala man ta nabot pinili ra man ka porke diha wala may kuan wala tay nadawat nga privilege invitation kay ang instruction privilege invitation man so meaning what napin sa pribilehiyo ato lang ta sa pikas buta guys mga kuan kini sir na kapili sir na adre sa San Isidro na ya ang katong itagsa ni ani kuan ni Ubiway mga Villa Flores dito sa gapis kon dito wala kwanto kabay to sa Team Pinas apa kay ko man siya kanin trabaho team na series sa una mo man lagi na man siya si Milincio to Nalimot ko ato sa kay press con ra kato lang ihang mga naray bisita nga Team Pinas dito ra mo Barangay Senado sige brown out sama sa basa sige brown out unya mo increase na pud sila sa balayranan sa kuryente mao lagi. Good morning sir, kaniadto brown out mao ni resulta sa puro privatization nga gihimo sa gobyerno. Kung noon ang rason ko nila ani atong ubayan ang ilahang rason kay panahon kuno sa peak hour kana baganing panahon nga ang demand mutaas kay sa supply sa kuryente magkulang ang supply mauna silang mag-rotational brown out unya kalang NGCP siya may highway siya po mo announce gikan na sa mga power grids gikan sa grid kanang tinubdan sa sugang dagitab nun ang pangutana ana kay baruman na sila kanang ga-produce og kuryente nganon dili man ta makahimo og pag-store og power
Karong buntag nagbasa-basa gani ko og kininiong nagbasa-basa ko ining sa Shopee bito pre. Doon naman gani ilang gitawag og portable solar power station. Kaya ano man ang mga dagkong kumpanya ang kaproduce kuryente dili man maka-store. Na apoy mini USB. USB UPS. Oo. Gamay nga UPS. Tag 100 watts. Ingko na madani maka-store man ni siya inig brown out. Makasuga man. Sa to pa og maka-store sila kuryente ang mga power grids. Og magkulang pila ka megawatts ilang gamiton tong ilahang gipundo. Kulang lagi di ba? Ha? Di ba? Pananglitan ron o ang konsumo nato ang Glorico nakakompra og gitawag nato 10 megawatts. O niya ang Glorico 2 10 megawatts 20. O niya ato ang power source gikan og Tungunan Leyte o Kipco diya sa Atbang sa Naga or katong diri sa Iloilo. Di na ta mag-isgot ang atong palinpinon kay wata kay baluhan kasa ng kuryente gipandala. Gikan diri mga igala kanang kuryente nato gikan diri punta didto nya balik na po diri. Kay gumi ka man kumpra na pre, palitan na ba? Abi ninyo kanang kuryente mo maora po na og kaya ba ganing palit bugas ba? Bugas, kalamay, isda. Para pa ko amigo gasulti nga palit ni siya og kining sugar beets. Dito siya anak sa Amerika. Nya mo to ilang nindot kayo kaning sugar beets. Di padadaan siya kay imported good. Paglantaw niya sa putos kay made in Pamplona man. Dayon. Sa ato magkapalit-balik na. Pareha na og kining kalamay po. Dekang kalamay da sa Luka, Kamarin. Gabukin ko ng kalamay da sa Kamarin gikan sentral. Pero paggawas ni mas Kamarin, mapalit kang kalamay sa tindahan, mas kung mahala. Ikan dia. Kaya nga naman, ang kalamay gikas Kamarin, gidala og Manila, gidala og Cebu. Paggikan sa Cebu, karga man ng barko. Pag abot ito og Manila og Cebu, gikarga ng sako. Pagkarga ng sako, gibalik na po diri. Dayon pag kumpra po sa mga retailer sa Sinako, motong kinutsara na, giputos na ginagbay, di narapos kilid sa Kamarin. Tingin na. Mga kuryente. Ang kuryente mga ilagay ka sa Palimpinon, gikumpra pa ingon dito, gibalik na po pa ingon diri. Kaya harolan dyan dagang magkasapi. Nagkamang negosyo ba? Hangtod nga magkulang, manang mag-run out. Di ba balik ko out ng atong kinabuhi? Sige, brown out. Ato laging Domingo ka dito sa Ilao do, dagang vegetation clearing na molong. So brown out na dito. Hangtod pagkanisiga ko ng mga alas 7, dayong kapidok-pidok hangtod na palong. Matong nanawag si Miss G o ngano, nawag sa gapadulong nano ang ilahang crew gikan o kamlan moto nagkasiga pagkahapit na alas 9. Karon sa maduna na mo schedule ang NGCP. Sumunang atong public service akong gibasa akong ginaputol kay ga-discuss pa ko ani. Kaya basin ang generic kamingon nga usbo na to ng pizzaan sir. Okay. Kay burnout parang Sabado. Out man. Oo. Kaya ang ilahang libreng konsultasyon, basin po na generator, kaya ilang libreng konsultasyon, diya sa generic kay schedule mag alas 8 nga to sa alas 12 unya sa Sabado. Karing Atbang Pure Gold. Oh. Good morning ninyo Kuya Roy o Boss Ronly. Giparangat na nako at imo concern sa CPOC meeting yesterday, and I made motion to establish Barangay Tandon Outpost and to install solar lights
and to have regular conduct of patrolling in the said area. Salamat kayo, sir. Si Mr. Junior Kadayday sa Bahian, oo. Kaya remember ko ani pre, namahaw ta ani siya atong higala nga si Mr. Junior Kadayday. Anya ako tong gipadangat niya nga tuang concern. Namahaw ta niya. Namahaw ta na uban niya. Ato namiat to namahaw. Usa to tong gisulad to kani Balbakuwa. Balbakuwa. Namiat to Balbakuwa. Dito sa may Taytayan. So yang gipadangat kay gamitin ang City Peace and Order Council gahapon. Ako ning napadangat mga igalag isra na ni Mr. Junior Kadayday kay membro man siya sa Sipok. Katubot ang sige na to gisgot dire. Series of criminalities that mahitabo diya ng mga lugar nga paingon dito sa Palio, Santo Niño, Bahian, Rapilis. Kaya bitaw ning labang nato Spilidias nagsara. Naman ay crossing dito sa unahan. Mote kung giistorya ni Mr. Junior Kadayday. And salamat kayo sir no, kaya gipadangat sa silang meeting kagahapon and he made a motion to establish Barangay Tanod Outpost. Og may mo gani police outpost yun. Unya mo conduct og regular patrolling. Salamat kayo sir. Usara na sa kapagi nga masulbad ang kriminalidad, no? Kanigong police visibility mga igala o kining gitawag nato pagmintinar sa Kaapsay Kalinaw. Usa man na sa mga aspito para nga mulambo ang imuang lokalidad, no? Usa na ka aspito para ta mo progreso kanang pagmintinar sa peace and order. Otherwise, walay mga bisita, walay mga dumuduong nga modayo sa imong lugar. Gumikan kay unstable ang Kaapsay Kalinaw. So, thank you very much Mr. June Kadayday atong umabot ning konsyal diya sa may barangay Bayan for bringing up our concern kay kita man gud diri makagalak sige kitang kabalita tuatoy anon nga patanglawas nakita dito sa ibabang bayan. Wa ta kay balo ato kung sa resultada taga dinto kung sa aman to balita pud no. Nga ito na ibawan nga doon na may nakitang pateng lawas. Doon na sa mga kaso diya sa mga hold up. Nga biktima ng taon na itong mga igsoon diya sa babaw. No? Nga imbis ninyo tuntang isuroy magabi diya sa Pulang Yuta, overlooking sa Bais, Manuyod, Tanhay ug Amlan. Balingaw kag lantaw ang mga sugbo-suga nga kakiblat-kiblat magpabugnaw dito sa Pulang Yuta. Mahadlok nang wag dito magabi. Kay naanya mga magbabatod mga Colonel Kubo ay tabo kung krimen gud ug doon na sila opportunity ang mga kriminal. Usa sa mga factors mga igala nga mahitabo ang krimen kanang gitawag og opportunity. Kana bang mga gitawag sa binisya og kahigayunan sa pagkomiter og mga krimen. So natay ma-establish din sa crossing giisgutan nas unahan. Perhaps labing minus Barangay Tanod Outpost or baka Police Outpost nya dunay regular patrolling dunay joy wangwang to makiblat-kiblat. Di na ta kulban mo angat dito og magabi. Apsay na bulan dalan simentado gud. Magcamping ka dito, dala ka og mga bangko dali mong lingkod-lingkod, kapi-kapi. Di ta kayo. Ato nang baligya og mayong atong Pulang Yuta, no? Karon ana may mga doon na may mga cottages dito, pero mas maayo gyud kun doon natay regular patrolling tuod diyan lapita. Sa una ang PNOC pa nag-operate sa Palinpinon, igo kayo ato supply. Pero sa gibaligyan na sa ADC na maligyan nata sa Laing Island mao ni naa nata power shortage para nato. Malagi na bagisgod kay tag power source usay. Palimutan nga doon na dublang ta diri sa Negros Oriental. Palinpinon pila na ka-grids nga. No? O mag-hisgot ang magkala o sugang kita pun balimutan. Makita diri sa Negros Oriental tinugdan anang maong commodity, kuryente.
No? Parehas na nas panday pero way balay. Mm. Ha? Oo. Parehas na sa naranong humay pero way malungag. Ibalik yapon. Kaya gibalik yaman. Mananagat pero walay sudan. Kay Kita tinubas ko rin, pero sige itong burn out. Nga naman na gumikan sa sobra nga negosyo. I-privatize. May laman o pag-privatize mga igala o may pong pagkadala. Maparero na ng ubang mga ayon sa mga negosyo sa gobyerno nga gi-privatize. Bagulbol ng mga tao. Way back year 2007, the only house sa Pulang Yuta gitilos o gipatay ang Tagbalay. Kaning dito na sa hapit na kamudulhog. Nagkakuan ko ng mga panahon na. Kana dito kana magpayong ka dito na asto Pancho. Pero nindot lagi na Pancho dia, no? Doon ay regular atong mga panalitan ng palio. Doon na sila ay patrol car. Ang Santa Cruz Nuevo doon ay patrol car din magsaylo ba. Dahil doon ay police outpost katong iskina bitaw dito na subos. Dayon kanang atong patrol cars police musuroy po dito. Sorry, may namang dalan. Amis magdalan, simentado. Sorry bisag ana din. Wala ko lang kining police visibility ba. Dayong Inubanas mga tanod. dayong magkuan jud kato kiblat-kiblat jud. Magkuan sini nga lang kasap lang lang mga patrol cars barangay magdula butang po deterrent na siya of committing crimes. So muna itong gisugyot sa atong higala membro sa CPOC natasin o makitan ba. And we are very thankful nga ito ang concern diri sa atong programa na padangat jud ni Mr. Junior Kadaday ngadto sa CPOC, City Peace and Order Council, o iyang gigamag motion. Hopefully, ato nga mayor sa Tanay, mahiligan man ni Kausay Kalinaw, niya naapo ni siya dito, no? Mayor Pepe Rolino. In fact, si former city councilor Kukoy Orlino, tuaman dito ka puyo. Basin og mahatagan ni og pagtagad mayor, di ba? Para sa itong mga kaigsunan nga masadyan na ito, masadyan ang lugar, mabaligyan ang maayo ang Pulang Yuta. Di lang kay adlawan ani magabi mo adto dito. Sorry, labi na doon yung mga street light. Wapo kayo. Dunay mga solar. Askan nito ta mayor. Nito kayo usanan na sa atong tourist attraction unya kanang Pulang Yuta. No? Mabitaw na nga sa magdamgo bitaw ko nga tsaka dunay na mga hotels mutuko dito. Mga convention centers. Kay overlooking good. Unya kanandalan abi ko na kaning pasabol na nindot na kayo bisag magbisikleta dito abot na ka. Nya mas mo develop ang lugar. Ang Santa Cruz Nuevo, ang Palio, mo develop. Wapay suga dia dapita. Kuya ngit-ngit kayo dia dapita. Mao bitaw nga usa na sa atong mga sugyot kini atong tingog diri sa radyo. Gamay ra man kay ning atuang tingog kung baga sa mga balak pa muni siya hagaw-haw. Hagaw-haw sa kahanginan. No? Pero pinagas to higala nga si Mr. Junior Kadayday babati sa mga hingkongdang opisyal nato sa syudad, no? Makahangyo dahil si Mayor Pepe og dili madala og budget syudad, makahangyo siyang congresswoman maisa sa Garbaria nga butangan na diyan mga solar lights. Taingos Pulang Yuta. Lapo sa Palio. Di na ka mag-uul mo tuloy og gitgit. Pareha nang ko, dayon Pamplona bitaw. Mga 3 tulong kagabi kong gabalik-balik dito. Pag hapit na ka mabot sa Ubugon, hapit sa crossing sa itong napita, sa Iloca crossing sa Malalangsi,
Kanang solar lights, mga igala dia sa Paingog, Pamplona, abot ka dito sa proper. Oh. Mas nga ngayaga yun kayo. Kaning amlan no, kaning hayaga kay mga biin. Oo. Kakakbang ning tungkol kay ta sa kadupar. Siguro pintaha. Street light na pun. O mauro na ibutangan diya, gikan diya sa likod sa simbahan sa Palanas. Bisag lagi ulit diya, kay medyo hayag ba na may mga balay. Saylo sa Hacienda. Abot dito sa Pulang Yuta. As kung hindi ta, di ka ng turista mo ato nga to. No? Okay kayo. Ako lang yung nakatumutan na. Sana. Oo. May buta kayo ni Sir Nestor Villaflores. Murag na to sa kuang messenger na kayo. Ato sa duwaton ang report pe. Gitawag na to, Attorney Dino De Leon sa Team Pilipinas nanawagan sa panaghiusa sa tutlo ng detalye. Pinagi sa itong kauban Kael Akay. Kael, pagbuntag! Tira! Situational report. Sa pagbisita sa Pilipinas alang sa pagpahigayon ng Genzennial Tour sa nagkadaiyang tunghaan sa Kabisayan, nanawagan si human rights lawyer o advocate Attorney Dino De Leon sa mga Pilipino nga undangon ng politikanhon ug regional nga pagkabahin-bahin ug mag-focus sa mga isyu na direkta nakaapekto sa katawhan. Matod ni De Leon, dili ang ibase ang panaghiusa sa mga Pilipino sa ilang pagdapig kang Marcos o Duterte, kung dili sila ang kumang interes isip usa ka nasod. Gipasiugan niya ang paghato og mas dakong pagtagad sa maayong pagdumala, kaluwasan, panglawas, edukasyon, kakabus ug uban pang importanteng isyu imbis nga magpabiling nakafocus sa personalidad sa mga politiko. Kabahin ni ini ang Team Pinas nagtinguha nga mapalambo ang diskurso sa nasod pinagi sa facts, datos ug kamatuoran samtang gidasig ang mga Pilipino nga magpadayon sa dialogo bisan magkalahi ang ilang mga pananaw. Ang sabi sa akin kanina when I was discussing with some of the locals here, ang sabi is Dumaguete is a Duterte country. No? And I want to start with that note because it struck me. Bago pumunta dito, iniisip ko, ano kaya pwede sabihin kung Duterte country? Mahirap tayo, di ba? Do we tiptoe around? Do we walk around thin ice, di ba? And kailangan ba mag-iingat tayo or sasabihin lang natin yung katotohanan? And I was thinking upon coming here na ultimately, there's no such thing supposedly as a Duterte country. There is no such thing as a Marcos country. Ang gusto ng mga despots at lahat ng mga umaabuso sa atin, pag-away-awayin tayo. Either pula ka or green ka. Diba? Either Marcos ka o Duterte ka. Bisaya ka o Ilocano ka. No? Ang sabi nila, tuwan-tuwa daw yung mga tao kasi finally daw, Duterte, President Duterte is representing yung Bisaya. No? Mas long been best. No? I dare say that ang pinaka spoken language in the country is Bisaya. No? And I dare say that sa dami ng mga Bisaya sa Pilipinas, I would want to say that you are better represented by somebody na hindi bastos, hindi walang modo, hindi mamamatay tao, no? And yung mga Bisaya, beautiful people eh. And I think it's time for us to remember na hindi tayo Team Marcos, hindi tayo Team Duterte, hindi tayo Bisaya, hindi tayo Ilocano, hindi tayo Bicolano, kasi pinag-divide tayo, pinag-away-away tayo eh. And this is why Team Pinas was conceptualized and was created, no? Ultimately, we're Team Pinas. Iisa lang ang ating bansa, iisa lang ang saligang batas natin. Very important na we have a common truth and a common reality. And whatever happens, we are one country, no? So I think, sinusubukan nila tayong pag-away-awayin. They're trying to divide us. But I dare say again na we have more common truths and realities and we have commonalities more than we think. Hindi pa tayo nakafocus sa isa we disagree. No? Yung election ng 2022, 2025, election na yun. Tapos na yun. Boto na hindi. I would not say that we should stop politicizing everything and we should start moving properly. Si Atty. De Leon, human rights lawyer ug advocate sa Team Pinas, nga hinabi sa mga lokal nga tigbalita. Ug maukad tong nakalat na to nga balita sa dakbayan sa Dumaguete kini nga balita
hatod ka na to sa Dito Bayo o Rapsula, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy Mangbotbot, Keisha Lord Sir John Rain, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Domil Salma, ni Barangay Konsehal Philip Torres Kalumpang sa Barangay Poblasyon 1 ug ni Ma'am Marites Kalumpang sa Barangay Ubugon. Alang sa programang Balitang Toro-Toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa State Patroller numero 18 ka El Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Situational report. Okay, daghang salamat kay Lakay sa imuha nga report. 45 minutos sigala human sa alas 7 morning at Double R watching in Melbourne, Australia. Gikan ni Sir Nestor Villa Flores nag-watch live sa ito ang program. May buntag sa bahay ninyo diya, sir. Kumusta naman ang Melbourne, Australia? No, naglatog namin na si Sir Nestor dito, pre. Oy, may butang ibo na, sir. Dugay-dugay na sila, no? Dugay-dugay na sila din. Oo. Kuan sir, kita ka size 40.5 sapatos niya. Sapatos? 8.5 og laha man gani, no? Yan naman na, pre. Ah. So ako gilantaw na ang sapatos nita niya. Kana ang isuot sir, 40. O kaning mga sila pre kaning atong hapra gani atong sapatos niya gani. Kanang mura o Slider sa Kana- slider. pare na ko, top side rin Top slider mga gani. 40 sir, 40. Ato daw to mga gawa tunay report gikan dito sa Binalbagan. Ano yun ako ni? Binabag. Paganinaw sa mga presyo Asa binabagan na pre? Negros Occidental. Paganinaw sa mga presyo tuaros tiyang iyan sa may Binalbagan Negros Occidental. Dito mo gigigan si Kuya Presidente. Ya pa sige ko na siya ni cover. Ya. Atong paminawon si atong kauban live and direct from Binalbagan Negros Occidental. Market report. Ilonggo nini, Ilongga. Ilongga. Market report. Este Patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Mercado. Yes, Ate Gina, bunal. Ano kini mga presyo sa mga palaliton dito sa mga merkado ko dito may lungsod sa Binalbagan, Negros Oriental, adlaw pa rin na Occidental na. Occidental, adlaw karon sa Martes sa pista 18 2026 imbola na sa Apitlo. Presyo sa mga isla ang bahos. Aduna na 240 ang kilo. Ang tuloy, aduna na tuloy 120 ang kilo. Ang duhaw na tawag bulat na o bulaw ang bulaw. 200 na plus sa 250 ang kilo. Ang tilapia 200 ang kilo. Ang bilong-bilong aduna na 150 na plus sa 240 ang kilo. Ang duhaw ang bulat ito 200 ang matag kilo. O niya ang sinapon at ilang green steel 100 ang kilo. Ilimpyo anak. O niya ang bagro na isang Maria Tandaan, dito tayo korita, 50 o ang 20 at spot. O niya ang pasaka, 350 ang kilo. O niya ang presyo sa mga panakot. Ang kamatis, dito tayo taksik na 140 ang kilo. Ang sibuyas bumbal, dito tayo taksik 120 to 7 ang kilo. Ang apsal, gitawag nila kaya rin o pityaga. So ang asal na tayo 100 at isa sa 240 kilo. Ang ahon adunay 100 G 160 sa 100 G ang ahon adunay 100 G 120 o 160 ang kilo. Ang luya o niya diri sa Ilonggo luya adunay taksin o luya na kuya ba adunay sheet. Kaya sato pala Ate Gina kanang luya nato din luya sa ilaha. Unsa ko rin? Ang luya diri sa ato sa diha sa Ilonggo luya.
Luya. Diri sa nya kadang luya diri sa Bisaya gikapoy. Ang kaya Ang luya sa Ilonggo luya. Oo. Nya sa ato kanang luya Ito na luya. gikapoy. Kapoy. Tapos. Wala ka diri ko na rin. Ang luya or luya, anay tagsin, adunay sobati, adunay 250 ang kilo. Unya, ang tadiri sa istada, taksin ang kilo. Unya, ang istada, bitawag nila sila roo, papaitan. Ha? Oo, papaitan. Oh, Saan ko kayo na lang? espada nga sili. Papaitan nila at yun eh. O naari ka din sa presyo sa mga utan mo, ang repolyo ito si Pintang Kilo, sa lote, dito sa kinakon, adunay is nga to sa kit, ang usa. O niya ang kalabas sa kapila, 20 plus ang kilo. Dili sa binalbaga, ang talong, adunay 50 nga to sa kit, ang kilo. O niya ang ilang itlog kunol, depende sa klase sa ginagod sa itlog, dunay 200, dunay 250, 220, 275 o 300 ang tray. O niya ang tadali sa piso sa bukas, ang presyo sa bukas, ang silip nga bubay, 60 ang kilo. O niya ang bugas na umay, adunay 50, adunay 50, 53, 54, 55, 52, o 56, 58. Wala ko'y nakita na mais na declarate kasapaan po mais. O niya, pagkawa na sa presyo, bawa sa tayo, inirapat kalikot, hindi ko lang sa rin, magsisitlong ko. Gilistan ko ka magsikitlong po ilong ko. Naglabad ako mo at wala ko sa pagsulit. So, gingan ka kay Ate Gina naman ka, gingan na ka, Neng, o sa ganyan mo bakal? Gingan ka. Neng, o sa ganyan mo kita bakal? Hindi na naman ate na to, Neng. O sa ganyan mo bakal, Neng? Ama po, ako na lang ulit sa mga tanas ko ya, doon ipagpatuloy sa lamang ako. Dahil na ako gumawa ka dito sa isip. Asa ka magkanto, Neng? Anak ka, gingan ka? Magkanto ka, Neng? Magkatuloy. Magkatuloy. Magkanto lagi? Gani ka wala kain na kay mga tindira na kay hilig pa nagpamainit, Neng ka, Neng nga makaon sa tabla, oh? Pakanaw ko sa tabla. Ang wala rin mo doon. Isa, Neng kaon tabla, dahil nagkakaos nagpakalapan bagagahi. Tapla na, Neng kaon na tabla. Ato na po pikas nila, niya na labon. Neng mga utanay, pasabot tayo hindi ka mo kaon, kaya taanay, ikaw na. Kaya nung gawat dito ang pagparo. Wakan sa unta, sama-sama kay dapat sa pakipangsa, ay nirapat sa rito, magbilang ko igulang. Inistan ko, bawat ko, tutukan ko sa bugas, kaya inistan ko sa kwan, kanang tungkok Tagalog, yung marilis, sa sirapan. Ikaw, alam mo ko siya dugay? Ikaw, kaya pag pinimiro ko, tingnan pagkaon ko sa tabla, pagkaon ko kung anay. Ang tabla, ikaw, anay. Wala dito ang takot sa station. Kaya ako kami nag-isip na kapatid sa lahat ka ng city direction ba o sa nangyayon ko nga ibulat ng munisipyo kay nahirapan ko sa lisot mga anak ko na rin pemrole. Nagbabad ako ng ulo nga sa kaminaw nga sa mga pulis na sa kasalibok pero sa ito ko na para mga patigulang pagsamot sa bukas. Ang gawal ko. Dapat pa, buka mo dito, i-dirisyan ka ko dito sa distribution. Ay, gilistan ko. Kundi ko kurot. Gilistan, Niyon tong natitira. Kisa ka? Isa nga. Inay lama. Inay lama. Yung sabi pa matapitas po ito sa Atilhol, baka na gamina pa rin ka sa jurisdiction Romeo Brad, kaya kubilo na kung dansing kapat o 60 mil, lang ang anak, si John, si Boy,
si Jenna Kern, dati ang nabinawa sa karoon din sa Mario, yun sa Tatnaya, ay, o ni Kuya Pat, nakalipat naman, at yung relief. Okay, so kinig na mayroon pa kami na sila sa Parmarin, sa Salon, sa Mario, real estate na sila na sa Dakari, ang mayroon sa Salon, kita na gaya sa Obala, Mrs. Marina Ini Aguilar, sa may real estate na kayo sa Dakari, ito, mayroon pa kami na sila sa may kabinda si Ralden, ang kabinda si Merlot, sa natin sa may mapalayan si Dakari sa Dakari. Isa na siya si Dubala, ni Mrs. Arne, sa Bundang Istakat, maganda si Dakbala na Tanhalya. Isa din rin, nanukad sa may Bagama, sa Big Market, alam sa balikan sa lukad ng kanila, yung may 3.7, sila mo siya ng masa at isa puller, na may nakatortis Gina Garcia Capa, reporting. Balidang tudo-tudo. Okay, damo gid subong nga Ate Gina Garcia Capa sa imon nga report, no? Live and direct diya sa may Binalbagan, Negros Occidental City na, pre. Marang municipality pa yun. Nasa live na to sa atong comment si Sir Nestor. Matod pa Sir Nestor Villaflores, gikas Australia. Paki-search kuno sa Google si Roy sa brownout epidemic sa 1990s ug giunsa sa pagsulbad ni former President Fidel Ramos. Niadtong tuig 1990 mga higala, ang Pilipinas nakasinati ni og kining 8 ngadto sa napulo ka oras nga mga brownout. Power crisis ang tawag nila niadto. No, gumikan sa kakulangan ang hinungdan, kulang ta og mga planta during that time. No, kulang ta og mga power plants o niya ang kulang ta og mga sources of power, no? Ang mga power grids nato saligran at mga panahon na sa karaan o dili man pagka-maintainer nga mga planta siging kaguba. So mao to hinungdan nga duna tay kini power crisis ang ato ang Pilipinas. Kailan magka 8 ngadto sa 12 ka oras ang mga brownout unya kini brownout may gala dako ni siya og social og economic impact. So unsa may gimo matupang Sir Nestor, unsa gimo adto ni Fidel Ramos? Si former President Fidel Ramos aron masolusyonan ang maong problema during that time 1990s. Mihangyo siya sa Kongreso og emergency powers. So ang Kongreso mihatag niini og gigamag balaod Republic Act number 7648 nga naghatag og dugang gahom sa presidente haron maputol kanang gitawag og bureaucratic delays. Unsa may buot pasabotan ang bureaucratic delays? Kato kung giyong ganina kompra Negros Oriental tinugdan sa subang gitabnon gikumpra punta dito gibalik na pud dire muna gitawag og bureaucratic delays. So through the emergency powers given to former President Fidel Valdez Ramos, Republic Act 7648 naputol to kay doon naman sa emergency powers o to lessen the red tape. Sana sa mga solusyon nga gimo during that time. Yes, ang gitugutan katong gitawag og mga independent power producers nakadbag. Naka-isgot man ko ani during sa mga broadcast nato sa katong gitawag IPPs, independent power producers. Unsa man ang mga independent katong mga gagmay, no? Nga mga power gagmay planta. No? Gitugutan sila og dugag bag-ong planta mugama. No? Onya BOT pa jud, build operate transfer schemes during that time.
Karon may gala, wata kanungon kung sige mo sa ato ang gobyerno. Lakang ba? Kaya mura na, gidula-dulaan ka ng mga power plants pag-ingong kulang o production, kaya taas ang demand. Wata yung solusyon na. Dawat rataan ang katurungan na. Kumusta naman ato mga magbalawon? Wala kayo mo mag-imbestigar ng flood control? Samot na nagkalang problema ng Pilipinas? Karo sa pano, schedule na po brown out. 5 o'clock in the morning to 6 o'clock in the afternoon. In GCP. So, again, ang matana man, Sir Nestor, nga atong paklion og balik ni atong 1990 kay ni atong mga tuigan nakasinati man tao kining brown out power crisis at tawag adto national power crisis. 8 ngadto 12 oras ang brown out. No? Wala gina sa solusyon ani kanita mga nuclear plants unda. Pero masudlag politika lagi mga igala. Wagid. So ang gimo adto kay matupang Sir Nestor kung giyon sa pagsulbad ni former President Fidel Ramos nga siya kuan emergency power sa Congress aron malakton no ang bureaucracy na kanang kumprahanay aning kuryente mga igaw WISIM, SAM, paingon dito sa mga kooperatiba from the power source i-transmit sa NGCP kumprahon sa mga kooperatiba nya along daw na ay itong sa ito meaning aning WISIM kining wholesale electricity spot market mag-agad pa na presyohanay mga igala no muagi pa diya napayusa. Sining gitawag og Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Kining gitawag nila Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Gimugna ni mga gala nataw ning maong SAMS ni adtong tuig 2021 sa pagkamugna usab niining Electric Power Reform Act or EPIRA. Nag-text na mga igala generika. Hi sir, good morning. Inform officer cancel ang libreng konsulta namo urong 22 kay schedule brown out man di ay na. Thank you. Nakadung sila. So magulat rata sa more information niya from Generika Maygala kung So, ano cancel. kano sa ang ilahang cancel no karong 22. So di na nako pasahon ilang public service for the meantime. Cancel ra. Okay. May mudag ni Barangay Kagawad Philip Torres Kalumpang naka-watch live sa ato ang programa. Salamat kayo konsyal. Naka Bringhouse. From konsyal Philip Torres Kalumpang sa Barangay Uno og ni Ma'am Marites Kalumpang. Salamat kayo, Ma'am. Morning mga gwapo, kuya, gikang numero 4. Standby may gala sa video nyo sa balitang nga tulo-tulo. Balik mo yung manlamang nini. Balitang tudo-tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manuyot, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation nagasibya gikan diri sa second floor
for JFT Building, Sitio Pau Magallanes Street, Barangay Nueve Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 4 minutos naman sa alas 8, karon na ang huluan sa mga balita. McDonald's may pagbisita sa buotan sa mayor sa siyudad Tanay sugod og hiring alang sa service crew. Laing lokal nga balita. Negros Oriental Provincial Police Office Conopo. Nakasikop ini tulo ka HBI, 5 ka wanted katakpan o adunay 1.7 milyon nga sabu og armas ang sakwit sa ilang gitawag og upland nil. Presidente Bongbong Marcos nagapudapod og tag 200,000 kada barangay diri sa lalawigan sa Negros Oriental. Nagabong adlaw team Pilipinas bibisita kagapos na Pedro Dumaguete og si Dr. Gary Dionisio. Nanawagan kini sa publiko na sutaon ang tinubdan sa mga impormasyon dili ubang naa sa vlogger. Impeachment court mo suspenso sa ilang trial karong adlaw gumikan sa daotang nga panahon. Dahil nasudnon nga balita si Dato Cheese kipingusgan nga sa nasudnon nga pagdili sa online gambling at sa tanang media platform. Mga magbabalaod may question sa proposed allocation alang sa flood control ubos sa 2027 National Expenditure Program. Sa sports, pardo hangtod karong tuigan na lang mudula sa Gilas, Pilipinas. Ato nga showbiz balita okay ra si Ann. Kita tangi balik mi umani. DTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit sa kidney. Kaduog na ako sa radyo naay DTX 500. Ako gitry og duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kay ang DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mary Ann. Daghan nagkape akong natilawan, pero lahi ra gyud ang DTX Coffee. Walay labot nga lami ang sabor, mikupos pa gyud ang hubag sa akong tiil. Sukad nga nagkape ko og DTX Coffee. DTX Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika tuol sa inyong lugar. Kasi aniya na mga higala ang nasulayan o masaligan. Alcasi sa mga nag-antos sa mga nagalinlaing balatian, sa mga gipangkapoy o luyang lawas, sa adunay arthritis, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asthma o anemia, tumar o Alcasi. Alkaline na vitamin C, makatabang sa pag-maintain sa kahimsog sa atong pamanit o kabukugan. Maligayan ang pag-atake sa kasing-kasing. Likunon ang atong immune system. Power Booster Alcasi. Para always healthy, mag-Alcasi. Alkaline na vitamin C, mapalit sa tanang mga butika. Alcasi. Hinumdumi kanunay nga ako ng atong lawas doon ay sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pas gikadlukan nga hugas sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline based vitamin C. You don't know what I go through. Dragon Fruit Plus. Sa dugay na mga katuigan, kita nag-antos sa atong gidalagdalang nga mga sakit. Di na maglangay pa, kay niabot na ang pinaka-epektibong herbal capsule nga muhatag ka nato og alivio sa atong lawas. Dragon Fruit Plus. Dragon Fruit Plus. Nag-antos ka ba sa imong diabetes? High blood ka ba? Gataas ba ang imong kolesterol? Kabuot ba ang imong dugan?
dili pa nakatulog, dili na maglangay pa. Mag-Dragon Fruit Plus Herbal Capsule na. Ang Dragon Fruit Plus Herbal Capsule muayo sa tanang klase sa katol-katol sa lawas. Maoy solusyon sa sakit sa atay. Makatabang sa mga pagpamuypoy sa tiil. Mupalagsik sa naluyang nimong lawas. Dili ka bawas, di pang ubo, makapating-aw sa naganap na nimong mata. Di na maglangay pa. Mag-Dragon Fruit Plus Herbal Capsule na. Dragon Fruit Plus. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini mohili sa mga sis sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing, mao kini ang pinakamayo nga herbal nga capsule laim nun kada adlaw. Ayaw paglangay ato nas pinakaduha nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo barato, garantisado palit na kamo. Diri sa Santa Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Hoy! Ani-ana, finally! Oh yeah! Ang kape nga dugay na natong gipaabot! Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sugar blocker formulation, alkaline neutralizer, ubay-ubay ang bitamina, makatabang sa memory loss, mulimpyo sa colon, blood normalizer with the power of natural detoxifier. Sa mga naglilisod o katulog o insomnia na ay natural sugar protection, nagmala ang mga dila o katul-katul sa pamanit, lubog ang pananaw sa mga mata, pirming nga pangihi. Galing yan. Ang kape nga makaayo sa atong lawas. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Lamig na, nakapanambal pa ka. Lamig na, healthy pa ka. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit na sa kanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian humot og herbal pagayod nga kafe? Ani ana gipailahilan pinagabago nga herbal coffee, Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa aduna high blood, diabetes, arthritis, taas og kolesterol, dili makatulog tilawin ha. Disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyo nga mga lugar. Diri sa Santa Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Very best in life is free. Heto na ang pinakabagong Dragon Fruit Go! Dragon Fruit Go! Pure energy. Pambatok sa stress, ubag-ubag, makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muambing sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupakusog sa atong immune system. Dragon Fruit Go! Kompleto na, barato pa ang pinakabagong Dragon Fruit Go! Pure energy. Naanak kini sa inyong mga butika. Mag-Dragon Fruit Go! Na Dragon Fruit Go! Ani alam pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress maghubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o bupayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Makatag ka ba sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog. Busa, ngano mag-antos man nga po, di man masulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa giantos mong balatian. Available sa tanang branch sa Center sa Pharmacy o sa tanang butika nga duol sa inyong mga lugar. Kung kulang ka og saktong suporta, it could just be a matter of time na magluya ang imong lawas. And what's even more alarming is ang development sa lain-lain nga mga balatian. Time is gold, so don't waste any more time. Labani ang ipang-antos nimo nga mga balatian with Dragon Fruit Gold. Kargado og mga sangkap nga kailangan sa atong kalawasan para abdi kanunay ug ang paminaw hapsay. Usa ayaw sayangi ang oras. Bangon and take Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule 700 mg kada adlaw ug atubang ang ugma nga way kahadlok. Fuel your day with Dragon Fruit Gold.
Available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasig. Hard max. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapa-boost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag hard max. Extreme na. 15 minutos naman sa alas 8 o karon anya na ang detalye sa mga balita. Bisita sa buhatan ni Tanay City Mayor Jose Pepe Orlino ang mga kadaguan sa usa sa mga nagunang fast food sa Pilipinas, ang McDonald's sa Tanhay. Atol sa mga diskusyon sa masikabig na ibawan nga ang McDonald's Tanay ang musugod kini og pag-hire og mga crew sa maong tindahan nga pagkatukoron diri sa syudad sa Tanhay. Matod pa ni Mayor Orlino nga nag-awag si Mayor Pepe Orlino ngadto sa mga taga McDonald's nga unahon ang mga mulupyo sa syudad sa Tanay sa pagpag-recruit nini og mga trabahante aron matagad kay gayunan ng mga Tanayanon nga maka-benepisyo direkta sa maong establishmento nga karon ani ana sa syudad sa Tanhay. Magsugod ang ilahang job hiring unya sa Pizza 29 ining bulana alas 9 sa bundag hangtod alas 4 sa hapon diya sa may third floor sa function hall sa New Government Center nining syudad sa Tanhay. Laing nasudnon nga balita kagabong adlaw bibisita ang Team Pinas sa Dakbayan sa Dumaguete payo kini og press conference. Diin nanawagan ang Team Pinas sa publiko labi na sa mga estudyante nga mahimong mas mapingon sa pagkuha og pagtuo sa impormasyon nga makita sa social media. Matod pa ni Dr. Gary Dionisio Convenor sa Team Pinas, importante nga ang mga impormasyon nga ilang gipanghatag sa publiko kasaligan ug nakabase kini sa datos o gikan sa reliable source. Lakip na ilang mga gisgutan ang isyu sa West Philippine Sea, impeachment o korupsyon. Ani ang pamahayag ni Dr. Gary Dionisio, ang political analyst and advocate. Yung maging gasto din po sa katotohanan na sa dami impormasyon na nakita po natin yun, it's very difficult to how to sensitize and how to choose the right information. Pero boto guys, kasi sabi namin sa akademya, huwag tayong matakot dahil syempre importante po yung mga what we call yung mga ano ba yung reliable information para makakuha po tayo ng katotohanan. Di po ba, no? Kasi nga ang sad to say, for example, no, mas naniniwala kasi kayo ng mga tao sa social media influencers rather than sa journalists na katulad nyo, rather than sa akademya na at sa mga totoong mga abogado, hindi mga nag-abogadohan. So we're here to meet people, no, from different perspective and from different ideology para po mag-usap po tayo, para ipakita rin po namin ano po yung aming pagsusuri base po sa based on our data that were generated, no, since then, no, at gusto mo natin i-present ito objectively, no, and we want to discuss and we have to move forward. Kaya importante po na yung presensya po lalo po ni Atty. Dino dito dahil usapin po halimbawa ng impeachment. Ang isa po sa mga nagiging problema namin sa impeachment ay maliban sa nagiging boring nito, dun po sa aming survey, marami nakakalap sa impeachment pero ang sumusurvey lang po parang nasa 3 out of 10, no? So masyado bababa po yan. So I think, sabi nga namin, we better that impeachment should also have a translation, for example, in Bisaya, in Ilocano, para mas maging accessible. May summary, for example, no, in Bisaya, Ilocano, para yung mga tao ay mas maintindihan po ito at mailapit po natin yung proseso. Kaya hindi lamang sa usapin ng legal, but more on a practical and a meaningful perspective. So, o ganito si
Dr. Gary Junicio, ang political Ato sa pagbisita ni President Bongbong Marcos sa kagahapon adlaw diri sa lalawigan sa Negros Oriental, duha ka mga tumong ug tuyo ang iyang pagbisita. Ang una mao ang pagligon sa Local Government Support Fund or LGSF ngadto sa mga lokal nga kagamanan ug ang pag-apod-apod og tag 200,000 sa matag barangay diri sa lalawigan sa Negros Oriental. Mga 300 sa 557 ka barangay ang nakadawat kini 200,000 nga ayuda gikan sa buhatan sa presidente alang sa scholarship o community projects ubo sa bawat barangay makikinabang nga program. Matud pa ni Liga ng mga Barangay President Shaquille Tevis diin ang maong ayuda nagsugod na ni pagpangatag sa Tibok Pilipinas ito pang Agosto 14 sa maong kantidad nga tag 200,000 gitagana ang usa ka gatos kalibo ka pisos alang sa 5 ka mga scholarship sa barangay nga tagon o presidential scholars samtang ang nabilin nga usa ka gatos kalibo ka pisos ang gamiton kini alang sa mga community projects. Katapusang lokal nga balita, dakong kalapusan ang kapulisan sa ilang kampanya patog sa illegal nga droga, kriminalidad ug uban pa mga illegal nga kaliukan atol sa pagkatuban sa Upland Nild sa lungsod Simulan, Negros Oriental. Gipanguluhan kini sa Negros Oriental Provincial Police Office kon Norpo ubos sa pagpangulo ni Provincial Director Police Colonel Tima G. Alam. Base sa report, tulo ka high value individual o HPI ug 5 ka mga wanted persons ang nanakpan sa maong operasyon. Nasakmit usab sa pulisan ang tulo ka armas kapin o sa 158 gramos gituang shabu ug adunay giparapanang standard price nga mokabat kini usa ka milyon o 1,000 ka pesos. Dagito usab ang nahimo ang operasyon. Ang pagdakop sa 24 ka mga mulapas sa municipal ordinance samtang usa ka abogadong motorsiklo ang na-recover sa mga otoridad. Nagkalahing operasyon usab batok sa illegal nga droga kapin 158.19 gramos nga gituang shabu ang nakonpiskar nga adunay ginusan kantidad nga mokabat kini ga 1.7 milyon ka pesos. Samtang ibangusya usab ang manat operation sa sampot usab sa pagdakop sa pipila ka mga wanted persons. Lakip na usa ka municipal most wanted person ug usa ka suspect igatubag sa kadagang kaso sa murder. Matod pa sa Norpo nga kalapusan sa Upland Nild napakita nga butali sa intelligence driven policing lig-on nga koordinasyon tali sa nagkariang ahensya o ang komunidad. 22 minutos human sa alas 8 karon sa National News. Nice to go. Report. Pipila ka mga membro sa Ubos Balay Balaran nga kagapong adlaw mi isa sa pangutana. Lambigit sa gidusong alokasyon sa flood control projects ubos sa 2027 National Expenditure Program or NEP. Matud pa ni House Deputy Minority Leader and Actor Teachers Party List Representative Antonio Teño nga matud pa dunay pipila ka mga district engineering offices lakip na dito sa Davao Region ang walay proposed flood control projects ubos sa 2027 National Expenditure Program. Sa 197 ka mga district engineering offices, 113 lang sa niini ang adunay mga flood control projects. Matupa ni Tenyo mao nga matupa sa maong magbabalawod nga iyang nakitan nga ang kinatibukang Region 11 o ang kinatibukang Davao Region ang wala bisan usa nga flood control project. Matupa sa magbabalawod na tingala sila nga kanunay mang gaba sa Davao apan wala kini flood control projects. Nice to go. Report. Laing nasudnon nga balita gipangusgan ni Senador Francis Chi Escudero ang usa ka nasudnong pagdili sa mga advertisement sa sugal sa tanang media platforms aron mapugnan
ang pagkaadik sa sugal o pagpanlitan ang mga Pilipinong mas delikado sa maong problema. Sa iyang podcast nga Cheese Win, usaping may laman ni atong nakalabay Domingo giskutan ni Senador Escudero ang isugyot niya nga Senate Bill number 2347 nga nagtumong sa pagbutang og lig-on nga legal nga limitasyon sa paagi sa pagpromote sa mga gambling platforms. Matod bang Senador Escudero nga kinahanglan nga dili sayon ang pag-access sa online gambling, ilabi na kay dali kini nga maabot sa mga haptong o bisan pa sa mga minor de edad. Ipasiug daw sa Senador Escudero nga ang panginhanglan sa mahimong balaod ang pagdili sa gambling related advertisement ug tungod kay kasamtangan nga mga voluntary guidelines sa Standard Council nga dili legal ang pagpugos sa mga kampanya sa pagsunod ini. Opo sa Senate Bill number 2347, gipangusgan ang pagdili sa tanang mga porma sa gambling, sponsorship o advertisement sa telebisyon, radio, print media o online platform sa social media. Laki po sa pag-propose sa measure sa pagdili sa paggamit sa mga celebrity, influencer, isip endorser sa gambling o paghatag o mga bonus o inisyatibo sa pagdasig sa pagpusta o pagutang sa mga gambling content sa online, electronic or physical media. I-konfirma usab ni Senador Escudero ng iyang lakang mas istriktong regulasyon sa industriya sa tabako diin ang advertising sa sigarilyo dili pinagi sa Republic Act number 9211 o gisundan pa sa dugang pang mga regulasyon sama sa graphic health warning. Isupag usab sa online gambling advertising si content creator anti-gambling advocate Carlo Ople. Kinsa miingon nga ang mga online gambling apps gidisenyo aron mahimong makaadik. Samtang si Darin Tilan usas mga recovering compulsive gambler miingon nga ang gambling advertisement mahimong triktang trigger sa mga tao nga maningkamot sa pag-recover gikan sa pagkaadik sa sugal. Dugang pag-Escudero nga ang Senate Bill number 2347 mahimong usa lamang kalakang padulong sa mas komprehensibong regulasyon sa gambling industry sa Pilipinas o sa paglig-on sa proteksyon sa mga konsumidor batok sa kadaot nga mahimong resulta sa pagkaadik sa sugal labi na kining online gambling. Nais si Dog. Report! Ang Senate Impeachment Court ang nagsuspenso sa ilang ikatagda nga trial batok ang Vice Presidente Sara Duterte karong adlaw Agosto 18 tuig 2026 kini gumikan sa daotang nga panahon nga nasinati dito sa Kauluan dulot sa Southwest Monsoon or habagat sa usa ka paibalo nga gipirmahan ni Clerk of Court Renato Bantog Jr. nga giluwatan kagapong adlaw ang suspension gimando kini pinaagi ni presiding officer Senator Chis Escudero gumikan sa rason ng mga pagbaha o mga kusog ng pag-ulan dala na sa bagat o nakaantala sa mga trabaho dito sa Kauluhan. Nais si Dog. Report! Sports! Balikan ba? Humani Japet Aguilar, laing kalidad nga bigman nga si John Marfardo ang gikatakda nga muundang na pagdula sa Gilas, Pilipinas. Nagkanayon si Gilas coach team kon nga hangtod dalang karong tuiga mo represent sa Pilipinas ang Subuanong higante nga sa San Miguel Belém. Kung walay kapulian nga may tabo, makadula pa si Pardo sa Gilas, Pilipinas alang sa Asian Games nga taygayon sa sunod bulan dito sa Nagoya, Japan o ga fourth window sa FIBA World Cup Asian Qualifiers nga iyo sa nasod ning ulayng bayan sa bulan sa Agosto. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Kadong Showbiz Balita ang ato usab kini sa Hard Max Extreme nga mapalit sa butikag parmasya sa inyong lugar. Kadong Showbiz Balita gihatag og katinawan ang kapamilya star nga si Ann Curtis sa pangutana sa publiko kalabot sa iyang health status. Human mapatigdan ang pipila ka mga netizens ang giingong bukol sa iyang liog. Sumala pa ni Ann, dili siya komportable nga naiskutan sa publiko ang usa ka pribadong butang nga may kalabutan sa iyang panglawas. Bisan pa niini gipasanig sa aktres ngadto sa iyang mga fans nga okay ra siya ug wala sila angay kabalakan
matod pa ni Ann Curtis. Matong showbiz, balita. 29 minutos sama sa alas 8, mao gato naglangkob sa atong medyo sa balitang turo-turo ni ini nga Martes nga edisyon, Agosto 18, tuig 2026. Kinilang gyapon ninyong tig balita Roy Ibanez. Aman dyan po nining kabus nga balita Ron Lipines. Balitang tudo-tudo. Asa sa kapit ang bukol ni Ann Curtis? Saya ko nung liog. So makita ra og kan visible day. Usa ka ha kay Basig doon ako na sila ng mga fans siguro nya grabe na katulang TV dagko kay murag sa kasadahan po. Ya dili siya komportable hisgutan ang Bukol. yang bukol siya lawas. Mo tira lagi na mo. Kasi di way pagbayo og takabalo. Iya na Bukol naman. ora kanang bayo kana ana naman buto mga narao katong anyil. Ikaw sige, ikaw na iluton ay fuan na ini manuhot sabi ka labang kato ba lusay na ini. Lusay ni hiluton na nato pagkauban ina si technique manuhot. Jennifer Perez Tulaming, good morning. Og ni Joy Torres, good morning sir and Sir Oli. Putangin na nyo og lugar ha kay ubay-ubay naman yung mga commentary niya wala takabalog asa na mo nga nahimutang. Oh, may butag ninyo og may butag usab ni Davao Adelina, may butag og ni Jeremy Bulpa, good morning Sir Oli and Kuya Roy and Sir Kael Akay gikan Jeremy Bulpa og Emmanuel Anminso, good morning Kuya Roy and Kuya Ronly. Utangan ninyo og lugar no. So then Victor Balyeng, good morning Kuya Roy and Sir Ronly, may butag og Joy Swilto Maranga, good morning. O kani good morning, One Heart Radio. Shout out ko sa ni Tanday Corelia Bohol. Watching Ang kato man ang programa diri. Oh, Tong programa sa KNDE, agriculture. watching here in Pulo, Pabrika. Hala siya sa Pulo. Pabrika Tanay City. Adi mo to ni siya kan organikong mag-uuma. Iyan ang programa din sa una. Og ni Milay Marimat AB. Good morning mga idol. Og ni Julie May De La Cruz. Good morning Kuya Roy and Sir Only, watching live in Kamanhak, Dumaguete. Gikan usab ni umabot kapitan sa Barangay 5, Konsyal Rima Dael, Idol Blooming ug Idol Walang Kupas, Tito Roy palanggang boss ni Marcelino. Kumusta man si wala sa nagkalibutan si Idol Only, may idol scenes. Good morning usab ni Gina Albiola Bacod. Good morning Kuya Roy and Sir Only, watching San Miguel, Tanhay. May butang ninyo din ha. At least nga doon ako yung mga babasa na doon, no? 6 degrees centigrade karon diri sa Melbourne. But sunny karon. So nag-walking ko gamay para mo init lawas. Gikan Sir Nestor Villaflores sa Melbourne, Australia. Bugnaw. Awa, nasakap dyan ang kot nila ng murag kalima di ko na sila mo so lang regular nga kot. Kay kidiri ato diri sama na ato 22. Wala na yung bugnaw. Wala yung kini na pagsulod na ko bugnaw kini ulan man. Kagan basta gika ka dito sa gawas musod ka dito sa announcers bugnaw. Bago man yung gilimpiwan. Apa ko dahil mo ni bugnaw kini ha? No? Karon okay mo na 16 bugnaw na siya. Bugnaw na. Samot ta og mas 6 degrees. Bugnaw na RH. Bugnaw pas RH na mong Kanang 6 degrees og mayo na sulod sa announcers booth magkuan na ta pre magkurog na na. magkuan ta Magbunawong tiyog na pre. magtawag na punta atong kuan nato sa tungalan. Kuan kini nga Suit na to ba? so no nahari naman wala man paghuling panghulban nung to nila gigamit og GS ya GS Pro Leon wala na man on Kana day. wala na maug na lang na pag-usdan nila GS Pro na mo lagi bisita nangutana na sila og asa ko no Ronly no ay kiklaim nila ilapita ka ako to ganiya kaya ako mo to gipapos basig ilang giklaim mo gani sila amin lang laran na niya Katong brown. oh Ano lang kita gabayawan matagyan to. sala na Brother Rohit Sayot man kita ato. Brother Rohit no sa inyo ang chika-chikahan niya sala inyo gichikahan niya kamo raman mo wallet ang i-claim ganiha i-claim na taga-bayawan gyud sila bayawan gyud bayawan ba to pre bayawan kalayo agod so di Ilonggo ni no Ilonggo ni Sa nato. Sige pasagi din sila dia.
Saan din mong i-play, pre? Muna eh. Okay, sulay ko nung mabot na. Nasuri dia. Nasuloy na. Kamaron. Muna eh. Atog, hindi ba ako? Mau na? Dili. Kita usap ko, no? Kasi nga rin eh. Run. Ah. Kana pe yari. Kani. Kanay? Asa? Aparet. Kanang najing. Kanay? Kasi man to. Kana siya. Jingle ya. Asawas kanu ang kana. Wah, tagabayawan. Audio Recording Studio! Tanay City! Barangay Noibi! Ato ni ipakita! Rolly Peñas! Paminawa! Tara na! Magkaubanta! Sa Barangay Noibi! Usara ang tingog! Magkahiusa! Kusog ang pagdasig sa matag adlaw serbisyo ug kalipay Rolly Peñas para sa atong barangay kuyog na tanan magtinabangay Noy bengalikon padayon sa kalambuan bisan asa pa usara ang atong damgo Barangay Noibe atong ipasigarbo. Okay, so may butang sa Barangay Noibe. Sayuha man kung kapatukan ang jingle, pre. Okay, mudagan ko. O itong mga ganun siya, kung ano rin kinibang pasiula. Okay, payaila ba? May naila, so katong Introduction. mga ganahan diha, ay mo pagsaling nga, dili pa dayon ang eleksyon, magpadayon na yapon na rin patukar, no? O ba, wantod nga wala pa'y balaod nga mag-postpone, patukarin niya ka? Patukar ta, katong mga incumbent diha, welcome ang tanan, no? Mga incumbent, pagkatong mo planong mudagan, ari-ara ko ninyo, kanang samutan lang ko ninyo, i-chat lang ko ninyo. Package deal. Package deal na, ari ako si Rowe, no? Kanang, katong ganahan diha, katong ganahan mo yung kapintahan sa inyong barangay. Konsyal ba? Patukar, basig ba? Basig si Sir John Kanayday, basig doon na lang kay mga jingle na, sir. Kinabay. Taranaw. Sa Barangay Noibe Si Rolly Peñas. magkahiusa kusog ang pagdasig sa matag adlaw serbisyo ug kalipay Rolly Peñas para sa atong barangay. Salamat. Salat na ko, balayaran ani, no? Ay, may bayad ni, ha? May bayad ning patukar na mo dali, no? Pero ning ko gisiin na ako ni. Ako na ning wala rin reaction. Kusog ang pagdasig. Ay nako. So mala nga wala welcome ang tanan diri, no? Ay sa mo gingon nga adi man madayon, sir. Patukar mo dito na pasugdag patukar kay na sunod bulan filing na ra ba? O mingon sila nga, ma-electioneering yun na sunod. Wala. Wala pagay filing. Pagani filing. Kandidato ba ka? Kandidato ba ka? Dili pag yun. Wintas wala pa gi-declare kumilik nga kandidato sunli. Awa. Magpabilin, bisa mga panya ko diyan, pre. Oh. Magkaratula ko diya. Kana magpulong-pulong. Oh. Hindi na makilala, kaya minaw mas radyo na kilala mo sila barangay. Oh. Dili na siya violation sa usa taon na, pre. Kini omnibus. Kini kitawag og kan kining dili na Omnibus matawag election. nato og violation sa election code. Oh, omnibus ito, ha. Omnibus election code. Oh, muna siya. Dili. Batas pambansa 888. Sino? Sito ha parang Roy ana. Muna nga kami dili. Kamo na siya ba? Ato ba batas Oo. pambansa. Bisa. Ah. Go. Oh, kamo na siya 888 man na siya. 1 2 3. Click. Oh, kaning. Oh. Lain man. Save go. Save ko ka. So, batas pa. Kanra kanang balik ra pre. Dra, pre. Ade. No, wala makuan. I-click. Na. Kana siya mo ni siya. Omnibus.
election code, diba? Oh. 881 di ay. 881. Oh, batas pambansa bilang 881. Kani, Oo. muna yung basahon. Oo. Wala siya. General rule. Wala siya. Ah. Ana ra! Kuyog sa katauhan padayon. Tutukar mo din, tukar. So welcome ang tanan, no? Katong ganahan mo plano, Sir John Kalayday, masiduna na kay Jingle din ha. Si Miss G, doon na po. Wala problema. Ato nang ipatukar diri. Bahalag magpaili, bahalag ang kongreso ga kuan pa kana kandidatik padayon ba? Padayon ta diri kay padayon tas pagpangandam. Alas 9 na pig. Padayon ta. Alas 9 na pig. Okay, so wala kita yung oras ng Japon siya Ronly Peñesa 9. Okay, mag-arta si kay 9. Ronly Peñez sa Barangay Navy. Ayaw mo tang imutan gusto 9 ha? Malbiruan, sir. Imutan gusto yung kasing-kasing. Salamat o ako mingon ay gulan na ko namungaw nagsanga kay mabot niya po na panahon nga ikaw manglarag mapapasig kalibutan na kini ang tingog sa kamos anak sa unang distrito patakamente sa lungsod sa Manoy didaptit sa barangay bining siyudad tanay. Salamat po may butag kanatong tanan amping kanunay og we trust in God. Uswag tanhay. Pangalan sa mga kauban, des Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Kinilang gyapon ang inyong alagad Roy Ibanez manamilit sa pag-ingon. Ang pagkamatarong mo'y magabayaw so sa kanasodapan ang pagpakasala may makapukan ining nasurali ka. Salamat man buntag kanatong tanan.